normal gid na nato nga malipay o ma-attracted ta kung makakita tag mga katingalahang panghitabo sama anang adlaw mo sayaw, imahin sa birhen mohilak, or ang birhen nga istatwa motubo mosangko ngadto sa istante. Pundok din ta dito kanang nagdag wheelchair o nya mulakaw, ibilin ang wheelchair, ibilin ang crutches, ang stage 4 nga cancer manigative, ang buta makakita, ang bakol makalakaw, ang bungol makadungog, ang batignaong mugwapo. Ganahan kita tanaw na, no? Adi mo ganahan? Ganahan. Mo na normal. Pero kining mga butanga nga nakapa-attract nato normally, kasagaran ani mga abnormal events o abnormal situations. So kung gusto daytang maghimo og nindot kaayo nga sitwasyon, kinahanglang mamahimo tang mga abnormal. Abno. Saman ganahan mong ma-abnormal? Di man tayo mo ganahan. Pero nindot kay tan-awon ang mga abnormal nga mga panghitabo. Normal di na nga ang buta makakita inighikap. Di oy. Operahan o sana, dako pa kayo naggasto. Pero hikapon lang, niya makakita na. Di na normal oy. Abnormal na. Kung sa manang meaning anang abnormal. Sa in English, duha mo na ka pulong, Latin man siguro ng niya normal. Ang kanang beyond ba? Anang nilampas. Mo nang abnormal nilapas sa normal. Beyond normal. Mo na siya. So lisod kay tan-awon nga dako na kang tao pero mangihi gyapon ka sa imong purol. Abnormal ka. No? Pari ka o niya mura kag madre. So abnormal ka. Laki ka niya ning kalit ka og kababay. Abnormal na. Babay ka pero laki di ay abnormal sana. Dili ba normal ba? Pero sa practice sa pagtuo, gikinahanglan kay nato ang pagka-abnormal. Tanawan ni dinhing nahitabo sa panahon ni Hesus. Sayonan gana, muduol sila ngadto sud sa balay kay ibutang nila ang masakiton atubangan ni Hesus. Nya kay daghan makain tao. Madara magsakod ang atop. Saka sila sa atop, ilang giguba ang atop, gitunto nila dito ang tao. Normal na, abnormal. Abnormal. Nya si Hesus pod nga nagtan-aw nga utros ang abnormal, miday. Ug naaroy kawatan, moadtos inyo gusto mo sud kay manguhag butang, nya kay wa man giagianan, giguba inyong bintana. Ikakita nimo, unsa man mudaig ka o masuko? Akay normal man ka. Malikas pagani. Pero og liwat ka ni Bishop Chupilo Kamumot nga abnormal sang utro, gidaig niya ang kawatan, iya pag yung gikaluyan ang kawatan. Niya unsa may sugo ni Kristo nato. Hapitan ng sugo ni Kristo pulos mga abnormal nga mga sugo. Higugmaa imong kaaway, kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Pasayluag kapituan kapito. So kanindot no, og ma-abnormal ta sa pagpractice sa atong pagtuo ni Kristo. Mahimo ganitang abnormal sa atong pagtuo ni Kristo, mahimo tang attractive sa kalibutan. Una kini si San Ambrosio, si San Agustin, normal si San Agustin nga tao, maotong garaon kay siya. Kani si San Ambrosio nahimong abnormal sa iyang paghigugmas mga kabos o sa mga makasasala
purti niyang brayta, pero grabe kay siyang mohigugmas mga kabos o mga makasasala. Pagkakita niya ni Agustin nga purti sang brayta, pero dili katoliko, unya buangon kay tanan, garbuhon kayo, iyang gipaambitan sa iyang abnormal love, sa iyang abnormal kindness. Ngano man, tungod kay mura siya gitawag sa Ginoo nga mo partner sa mama ni Agustin nga si Santa Monica, nga utro sang abnormal sa iyang paghigugma ni Agustin. 33 katuig na nga nagbinuang si Agustin nga di kayon musunod sa tinarong nga mga katolikong pagtulunan. Wa gyud niya buyaga, wa sad niya kasabi, iya ra tiyong gihigugma. Ana, abnormal kayo. Ang resulta na converter si Agustin. Edad kuno ato mga 33. Nahimo pa gyud si Agustin nga abnormal sa diyang sitwasyon gikan sa pagkamakasasala, nahimong pari, obispo, santos ug doktor sa simbahan. Naliwat siya ni Ambrosio, naliwat siya ni Monica. Karong panahon na mga igsoon, kitang mga nagtuos Ginoo nga kinahanglan na tag abnormal actions, dili ordinary actions. Kay kung magpa-ordinary actions ta, madatas sa sug sa tentasyon sa kalibutan karon. Ordinary lang ka, oy, pildi ka. Ako pare nya mag-ordinary lang ko, kakita ko ana mga short og mugbo kayo nya napag mga gisi-gisi, nindot ra ba kay tan-awon og normal gyud ko. Ibaw na mo. Pero magpaka-abnormal lang yun ko. Kanang abnormal, dili naman na ma-attract kayo. Magsige lang dyan ko gingon. Praise the Lord. Praise the Lord. Nga, normal na. Dili di na normal. Lucky ka, nya, sikitan kag babae, nya, mo ipli ka, mo palayo. Di na normal Pero, kinahanglan kitang ma-abnormal. Anak dia sa cellphone, daghan kayo mo pop up nga mga nindot kay tan-awon, nya imog yung i-close, normal na. Di abnormal. Kanang normal karon unsa man, ang manag-uyab magkuyog, nya mag-sex dayon. Normal na lang na nila. Kinahanglan sa ron ang mga manag-uyab magpaka-abnormal. So kining tanan natong mga gihangyo sa Ginoo nga kinahanglan nig abnormal practice of faith. Example, kamoron dinhing nanimba. Unsa may gihangyo niyo sa Ginoo? Nga mausab ang imong anak, nga mabuutan ang imong bana, nga mulampos ang imong mga anak. Hala, pagpaka-abnormal mo iniguli ngadto. Aron mabuutan ang imong bana, kinahanglan abnormal sang imong pagkabuutan ngadto niya. Kana bang di gyud ka masuko bisan gamay sa iyang mga kabuang karon. Saman. Ganahan mo anang abnormala. Kana bang bisan pa og mga bit na siya, bisan pag magbisyo, di ra gyud ka masuko, di ra gyud ka magyaw-yaw, magsige ra gyud kag ingon nga I love you very much. Asaman, okay mo na? Dili. Dili mo ipikto ang kining gitawag natong supernatural or abnormal power of God. Anha ra gyud kas normal, away nya uli, away nya uli, away uli, hasi nya ayoho na sad, gubon ang mga pultahan nya gastuan na sad. Mo na atong mga normal. Mga alagom diri kay nagsinukmagay nya manguli ngadto sa balay nya tambag-tambagan muuli na sad nganak na sad mo na ato normal sada normal ra man gunagot tural man na sa mga kuangot mga magtiayon dili kinahanglan gyud ka nga mag-abnormal. Mao na nga importante kay na siya. Ikaduha, dili ta kasud sa langit basta dili ta mga buang-buang dinhi sa kalibutan. Di kita kasud og langit basta di ta mga buang-buang dinhi sa kalibutan. Ang pasabot,
magpakabuang ta sa pagsunod sa Ginoo. Sa unang pagbasa giingon diri, ang disyerto mahimo ng sa to sapa, nanay sapa, manubo na ang mga tanom. Ang bas nga init kayo mahimo ng linaw sa tubig. Normal na, abnormal. Normal. Dinis kalibutan, abnormal na. Ya, unsaon man na pag-translate sa atong kaugalingon nga binuhatan. Ang kanabang ingong ang mga masukanon mahimo ng smiling, abnormal gina. So ayo, igulin niyo sa iyong balay. Sige na kag-smile sa imong mga anak. Din ajud ka magyaw-yaw. Awa di ba maghinunghungay na sila. Unsa na siya? Nagbinago no, nagbinago. Pasabot na attract sila nimo. Ano ba? Din ajud ka mo yaw-yaw, nya igor ajud ka ingon nga, okay ra nya. Human hagdon ra nimo kaon, di na kang undangin inyong computer, undangin inyong cellphone. Di na kang labunon no, di na kang hugasan no, di na kang limpyuhanan. Mao man na imong normal nga mga kinaiya. Nya karon mo adto ra ka didto ka, mga onata. Ay dong, ali na dong, kaon na ta dire. Adyo kay badlong-badlong ba. Sama na pa kay Lodi ha, palitan ti ka. Nya imong anak ako sugay mo soyop, napakay siya bo diha. Ako kang palitan. Di sa ni normal da. Anak. Nya inyo nabuhaton. Na maglisod tagsuod sa langit. Gubag yung atop. Gubang atop. Muna pasabot paduol gyud Ginoo. Mo bitada dinhi sa atong simbahan ingon ko nga manimba ganita paduol gyud sa altar, di man na normal. Kana bang ari jud ka ba mo paduol? Tanawa ang masakiton. Ila jung ibutang sa atubangan ni Hesus. Paduol ang kinadul-an gyud kanang way makaali. Pero kita dinhi, oy adto manglingkod sa layo. Normal gina. Adto ngadto maglingkod. Suway ko no, paningkamot yung lingkod diri sa atubangan inig simba nimo. Di ba mag-ingon ang mga tao? Lain sa na siya batasan na. Di man na normal nga paduol kas misa. Og artista hinoon di adiri, normal gina maghuot kita padong sa atubangan, normal na. Nya abnormal sad na nga dili ka mo ilog aron mo tan-aw og artista, abnormal pud na. Nakaron, unsa may pinakanindot nga abnormal? Kanang mahimo kang abnormal sa imong pagsunod sa Ginoo og sa paglikay sa pagtulunan sa kalibutan. Kana bang mura kag buang, mura kag way buot nga mosunod sa Ginoo, nga bisag unsay isulti imong buhaton, bisan pagmamatay ka, pero kutob sa imo sang mabuhat, mura sa kag way buot nga bata nga di gyud motuman sa sugo sa kalibutan. Kay ang bata og imo nang suguon, ayaw nagduwaing posporo ha, duaan man gid niya. Ayaw na dihag duwai ang tubig. Duaan gina niya, musupak yun bang? Hala, i-apply ng batasana sa pagsupak sa gitudlo sa kalibutan. Ang kalibutan karon gatudlo nga pag-inom og pills. Hala, pakulor mo na inyong buhok, pangural mo anang inyong balay, pagtigo mo anang kwarta. Hala, sigig yung pangaway anang mga utlanan, siyuta. Sigig yung lalis anang naang mga koral, mga kanal diha. Sige yung pahuutay anang karsada, parkingan, pagyod. Mo na gitudlo sa kalibutan. Gamay kaingdahan, parkingan, pagyod. Double parking, pagyod. Nya maninda, anhas kilid karsada ang tindahan. Ang mamalit, magdaha pagyod motor, mo parking pagyod sa karsada, hapit na gidi maagian. At bangan sad sa masinahon nga mga maninda, na nag-double parking ng motor, maglisod na kag-agi, unyag imo ganing sirbatuan, maingon din, panginabuhi ba ni nga mo? Kana ayaw nagsunda, ay nagsunda. Pagpakaway buot ana, ay nagsunda. Iirog ang imong tindahan og mga 6 meters gikan sa karsada, aron og naay magdag motor, adto didto mo gawas karsada. Ang imong balay iirog sa mga 5 to 6 meters ang imong kural. Haron og naay mga emergency nga mahaybol nga sakyanan, di mo ditsugod sa imong sala. Nya ligsan ka didto. Nindog na tayo.